Mga igsuon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Domingo, pitsa 21 sa bulan sa Mayo sa tuig 2023. O karong Domingo ha usab mga igsuon solemnidad sa pagsaka sa langit sa Ginoo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Lucas. Kapitulo 24, versikulo 46 ngadto sa 53. Og mingon siya kanila, ini mao ang nahisulat nga ang Mesiyas kinahanglan mag-antos ug unya mabanhaw sa ikatulong adlaw. Og nga sa iyang ngalan ang mensahe mahitungod sa paghinulsol ug sa pagsaylos sa mga sala. Kinahanglan isangyaw ngadto sa tanang mga nasod sugod sa Jerusalem. Kamo mga saksi nining mga butanga, ug ako mismo mao ang magpadalanganhi kaninyo sa gisaad sa akong amahan. Apan, kinahanglan maghulat kamo sa syudad hangtod nga mukunsad kaninyo ang gahom gikan sa kahitasan. Unya gidala niya sila ngadto sa gawas sa syudad hangtod sa Betania. Diin giisa niya ang iyang mga kamot ug gipanalanginan sila. Ug samtang siya nanalangin kanila, mibiya siya o gibayaw ngadto sa langit. Gisimba nila siya ug unya mibalik sila sa Jerusalem nga malipayon kaayo. Nagkanunayan sila dito sa templo ug nagpasalamat sa Dios. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daykon ikaw o Kristo.